Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Dapitan, Dipolog, Zamboanga del Norte, Misamis Occidental, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya kang Dr. Dolphin Monding Tan sa Balyangaw, Misamis Occidental, ug sa akong lolo nga si Isabelo Laure sa Niulok, Plaridel, nga naminaw usab karon. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat, Kapitulo 10, versikulo 25 hangtod sa 35. Ang giingon dire, sa musulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio ug mihapa siya sa tiilan ni Pedro aron pagsimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro ug giingnan, "Tindog, ayaw akog simbaha kay ako tawo usab." Nagsultihanay si Pedro ug si Cornelio samtang nanulod sila sa balay ug nakita niya ang daghang mga tawo nga nagkatigom didto. Si Pedro miingon kanila, "Nahibalo kamo nga ang Hudiyo gidid-an sa iyang relihiyon sa pagduaw o pagpakigsandurot sa dili Hudiyo. Apan gipadayag sa Dios kanako nga dili ko na isipon nga mahugaw si bisan kinsa. Busa sa dihang gipakuha ninyo ako, wala ako nagpanuko sa pag-anhi. Karon mangutana ako kaninyo, nganong inyo man akong gipaanhi?" Si Cornelio mitubag sa ingon ining taknaa, sa may mga 3:00 sa hapon, 4 na kaadlaw karon, nagampo ako sulod sa akong balay. Sa kalit mitungha sa akong atubangan ang usa ka tawo nga nagsulob og masanag nga sapot, ug miingon, "Cornelio, gidungog sa Dios ang imong mga pag-ampo ug gihinumduman niya ang imong pagpanghatag ngadto sa kabus. Ipakuha didto sa Jopa si Simon nga ginganlag Pedro. Atoa siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit, nga nagpuyo duol sa dagat. Busa gipakuha ko ikaw dayon ug salamat nga mianhi ka. Karon ania kaming tanan atubangan sa Dios aron mamati sa tanan nga ipasulti sa Ginoo kanimo." Si Pedro miingon, "Karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlukon kaniya ug nagbuhat sa matarong iyang dawaton bisag tagadiin pa siya." Alang sa mga maestro nga tigpaminaw nato karon, nasayod ko nga muuyon sila kung muingon ako nga sa sulod sa klase, dili lang ang mga estudyante ang nakakaton gikan sa ilang maestro. Ang mga maestro ug maestra pod nakakaton gikan sa ilang mga estudyante samtang kamulong silang nagtudlo. Maestro usab ako mga kahigalaan, and I tell you, dili na maihap ang higayon nga nakakaton usab ako ug mga butang gikan sa akong mga estudyante. Ingon usab niini ang mga pagwali. Dili lang ang mga namati ang nakakaton gikan sa magwalali,
kundili ang magwalali usab. Nakadawat og langitnon nga pananaw samtang kamulo siyang nagwali. Makita nato kini nga prinsipyo sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, ang mga butang nga angayang makatunan sa matag Kristohanon gikan kang Cornelio. Ikaduha, ang mga butang nga angayang makatunan sa tanang magwalali gikan kang Apostol Pedro. Sa dili pa kita mo padayon, magampo una kita. Dios nga labing gamhanan, salamat kaayo sa makausap pa sa higayon ug kagawasan nga imong gihatag kanamo nga makapamati sa imong pulong. Ug nagtuo kami sa imong gahom nga ang imong pulong dili mo balik kanimo nga walay kapuslanan. O Lord, among gipangayo ang imong pagdihog nga samtang ibatbat ang ebanghelyo dinhi sa kahanginan, imong tandugon ang kasing-kasing sa mga naminaw karon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mudangat na kita sa unang punto. Ang mga butang nga angayang makatunan sa matag Kristohanon gikan kang Cornelio. Unsa man kining mga butanga? Well, una, gipakita ni Cornelio ang pagtahod sa sulugoon sa Ginoo nga si Pedro. Medyo nasobrahan lang, pero gipakita niya ang dakong pagtahod. Atong basahon ang bersikulo 25. Ang giingon diri, sa musulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio ug mihapa siya sa tiilan ni Pedro aron pagsimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro og giingnan, "Tindog, ayaw akong simbaha kay ako tawo usab." Wala ko nagtuo mga kahigalaan nga religious worship kadtong gihimo ni Cornelio ngadto kang Pedro. Kundili usa kadto ka lawom nga matang sa pagrespetar. Medyo nasobrahan lang. Tungod kay miluhod man siya nga murag iyang gisimba si Pedro. Mao nga gibadlong siya ni Pedro. Nasayod ang Dios nga ang tanang mga tawo ay idolatrous gayod by nature. Mao nga gisiguro gayod sa balaang espiritu nga ang pagbadlong ni Pedro kang Cornelio ma-record ni Lucas nga maoy nagsulat sa basahon sa mga buhat. Dugang pa, nasayod ang Dios nga sa pipila ka siglo ang mulabay gikan ni adtong panghitabua, adunay taga Vatican nga muangkon nga siya kuno tigpanunod sa opisina ni Apostol Pedro ug nga ang mga tawo kinahanglan nga muluhod kaniya ug muhalok sa iyang mga kamot as if siya usa ka Dios nga balaan. Apan mga kahigalaan, medyo nasobrahan man ang gipakita nga pagtahod ni Cornelio kang Pedro ingon nga sulugoon sa Dios. Ang kamatuoran nagpabilin nga kinahanglang pakitaan sa mga Kristohanon ug pagtahod ug pagrespetar ang mga sulugoon sa Ginoo. Atong paminawon ang giingon sa Hebreyohanon kapitulo 13 bersikulo 7. Ang giingon diri, hinumdumi ninyo ang mga nagdumala kaninyo, sila nga mga misulti sa mensahe sa Dios kaninyo, uban sa pagpamalandong sa bunga sa ilang pagkinabuhi, sunduga ang ilang pagtuo. O gisumpayan pagayod kini sa bersikulo 17 sa susamang kapitulo 13 sa Hebreyohanon. Ang giingon diri, tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag, kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila. Apan kung dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo ug kana dili makatabang kaninyo. Dugang pa, giawhag sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 12 hangtod sa 13 ang tanang mga magtutuo nga magpakita og kaayo sa mga mensahero ni Kristo ug pakitaan sila og tumang pagrespetar. Paminawan ninyo ang giingon sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 12 hangtod sa 13. Ang giingon diri,
Mga igsuon, naghangyo kami kaninyo nga inyong tahuron ang mga naghago uban kaninyo. Sila ang gipili sa Ginoo aron sa pagdumala ug pagtudlo kaninyo. Tahura sila og higugmaa pag-ayo tungod sa ilang katungdanan ug pagdinaitay kamo. So klaro kaayo ang giingon ni Apostol Pablo diri mga kahigalaan nga ilhon kuno og tahuron ang mga pastor. Ngano man? Well, una, sumala sa pagpasabot ni Apostol Pablo, kini tungod kay sila naghago sa pag-atiman sa kalag sa mga katawhan. Naghago sila sa pagtudlo, pagpahimangno, pagbadlong, ug pagpaligon sa mga katawhan sa Dios. Dili maayong kaminusan ang mga pastors, mga kahigalaan, tungod kay gipili sila sa Ginoo aron sa pagdumala ug pagtudlo sa iyang mga katawhan. Gipili usab sila alang sa tahas sa pagmantala sa ebanghelyo alang sa kaluwasan sa mga makasasala. Gani ang giingon sa bersikulo 13, dili lang kuno angayan nga respetahan ang mga pastors, kundili higugmaon usab kuno sila. Ang giingon diri, tahura sila og higugmaa pag-ayo tungod sa ilang katungdanan. Matahom kaayo ang mensahe sa ebanghelyo, mao nga ang mga nagmantala niini pagaisipon usab nga matahom. So mao kini ang unang butang nga angayan natong makatunan gikan kang Cornelio. Ang pagpakita og dakong pagtahod ug pagrespetar sa mga sulugoon ni Kristo. Well, ikaduha, angayan usab natong sundon si Cornelio sa iyang pagpaningkamot sa pagdala og mga kalag ngadto kang Kristo. Ang giingon sa bersikulo 27 sa atong teksto, nagsinultihanay si Pedro ug si Cornelio samtang nanulod sila sa balay ug nakita niya ang daghang mga tawo nga nagkatigom didto. Sa makausap pa, tan-awan ninyo kung giunsa pagpaningkamot ni Cornelio sa pagdala og mga kalag ngadto sa tiila ni Kristo. Nag-invite siya og daghang mga tawo sa iyang balay aron sila makapamati sa pagwali ni Pedro sa ebanghelyo. Bisan pag siya mismo wala pa makapamati niini. Basta giingnan lang siya sa anghel nga ipapangita si Pedro tungod kay adunay ibat-bat kini ngadto kaniya. Apan wala gitugot ni Cornelio nga siya lang ang makapamati sa iwali ni Pedro. Mao nga nag-imbitar siya og daghang mga tawo didto sa iyang balay. Samot na unta nga buhaton nato ang sama sa gibuhat ni Cornelio tungod kay nasabta naman nato karon ang ebanghelyo sa kinatibuk ang mensahe niini. Hinaot nga dobleho nato ang atong pagpaningkamot aron sa pagdala og mga kalag sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ikatulo nga angayan natong makatunan gikan kang Cornelio, mao nga buhi sa iyang hunahuna ang kamatuoran mahitungod sa presensya sa Ginoo sa tanang dapit. Ang giingon sa bersikulo 33, busa gipakuha ko ikaw dayon ug salamat nga mianhi ka. Karon ania kaming tanan atubangan sa Dios aron mamati sa tanan nga ipasulti sa Ginoo kanimo. So, nakita ninyo mga kaigsuunan, kahibalo si Cornelius nga ang Dios anaa sa ilang taliwala, nga sila nagbarog atubangan sa Dios. Mao nga miingon siya nga ania kaming tanan atubangan sa Dios aron mamati sa tanan nga ipasulti sa Ginoo kanimo. Kung kitang tanan lang unta no, aware nga ang presensya sa Ginoo anaa sa atong mga panagtigom. Kung aware lang unta kita nga ang Dios anaa sa tanang dapit, ang atong mga panagtigom sigurado gayod nga adunay tumang pagtahod, pagrespetar, pagpaubos ug kahadlok sa Dios. Sa tinuod lang, yano-yanuhon lamang sa mga tawo ang panimbahon kung ang ilang hunahuna walay pagkasayod sa presensya sa Dios sa ilang taliwala. Paminawo nato ang giingon diri sa Salmo Kapitulo
139 bersikulo 2 hangtod sa 5. Ang giingon diri, nasayod ka sa tanan kong gibuhat, nasayod ka sa akong gihunahuna, bisag halayo ka. Gisusi mo ako, nagtrabaho man o nagpahulay. Nahibalo ka sa tanan kong buhaton, bisan sa dili pa ako musulti, o Ginoo. Nasayod ka ng daan sa akong isulti. Anaa ka libot kanako sa bisan diing dapit. Gipanalipdan mo ako sa imong gahom. So gihulagway ni ining bersikuluha ang presensya sa Dios sa bisan diing dapit. Kung makaamgo kita niini nga kamatuoran mga kaigsuunan, makabaton gayud kita og kahadlok ug pagmatngon sa atong mga nilihukan atubangan sa Dios nga nasayod sa tanang mga butang. Wala gayoy insaktong paminsar ang usa ka tawo nga nagtuo nga makatago siya sa iyang mga sala atubangan sa Ginoo. Nagtuo ang tawo nga sa pagbuhat niya og sikreto nga sala, walay nakakita kaniya. Diha siya nasipyat tungod kay walay butang nga matago atubangan sa Ginoo. Hinaot nga kini nga kamatuoran mag-aghat kanato nga magkinabuhi nga adunay kahadlok sa atong Ginoo. Dili nato mailad ang Dios mga kahigalaan ug dili usab makalimot ang Dios sa atong mga sala. Naka-record kining tanan sa talaan sa atong kinabuhi. Gawas na lang kung papason kini sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa dugo ni Kristo. Mao nga kinahanglang maghinulsol kita sa atong mga kasalanan ug mutuo ug musalig sa dugo ni Hesus aron ang tanantang mga kalapasan mapapas ug mapasaylo. Usbon ko, nasayod ang Dios sa tanang mga butang. Walay matago sa iyang atubangan. Ang giingon sa Hebreyohanon kapitulo 4 bersikulo 13, ang giingon diri, walay makatago gikan sa Dios, ang tanan makita niya ug dayag gayod sa iyang pananaw, ug kaniya kita muhatag ug husay sa atong mga binuhatan. Sa lain pang aplikasyon, nagpasabot usab kini nga nasayod ang Dios kun kita gibakakan, gibutang-butangan o gitumu-tumuan og istorya sa uban. Nasayod ang Dios sa kamatuoran. Daghang mga higayon nga ginahukman kita sa uban apan makahupay gayod sa atong kasing-kasing ang kahibalo nga nasayod ang Dios sa tanang panghitabo. He knows the end from the beginning. Bisag unsa pay buhaton o isulti sa uban, nasayod ang Dios sa kamatuoran ug puno siya sa kaluoy sa tanang gidaog-daog ug gibutang-butangan. Dalaygon ang iyang ngalan. Ibutang nato ang atong pagsalig sa Dios nga nasayod sa tanang mga butang. Dili gayud makuratan ang Ginoo sa tanang mga daotang mga laraw sa mga katawhan ug nasayod siya kun unsaon niya pagpahamtang ang iyang paghukom ug hustisya. So maukadto ang unang punto sa atong pagpamalandong, ang mga butang nga angayan natong makatunan gikan kang Cornelio. Aduna siya'y pagtahod sa sulugoon sa Dios, aduna siya'y pagpakabana sa kalag sa mga katawhan, ug aduna siya'y paghunahuna sa presensya sa Dios sa tanang dapit, ug sa kahibalo sa Dios sa tanang mga butang. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang mga butang nga angaying makatunan sa mga magwalali sa kinabuhi ni Pedro. Well, una, kinahanglang makatunan nato ang pagpasakop ni Pedro sa kabubuton sa Dios. Ang giingon diri sa bersikulo 28 ug 29, si Pedro miingon kanila, nahibalo kamo nga ang Hudiyo gidid-an sa iyang relihiyon sa pagduaw ug pagpakigsandurot sa dili Hudiyo. Apan gipadayag sa Dios kanako nga dili ko naisipon nga mahugaw si bisan kinsa. Busa sa dihang gipakuha ninyo ako, wala ako magpanuko sa pag-anhi. Karon mangutana ako kaninyo, nganong inyo man akong gipaanhi. So atong makita mga kaigsuunan nga tiunay na gayod nga nasabtan ni Pedro ang kahulugan sa pananawon nga iyang nakita didto sa Joppa. Nga kinahanglang dili na niya pagaisipon ang mga hintil, ingon nga hugaw ug dili balaan.
Ang grasya sa Ginoo available usab alang kanila. Kinahanglang dili niya likayan ang mga hintil, tungod kay apil usab di ay sila sa plano sa Dios sa kaluwasan. Gigisi na sa Dios ang baga nga tulda nga nag-ulang sa mga Hudiyo ug mga hintil. Giklaro gayod sa balaang espiritu nga siya ang nagpadala sa mga katawhan ni Cornelius didto sa Joppa. Wala na mireklamo og nangatarungan pa si Pedro. Nagpasakop siya sa kabubuton sa Ginoo, bisan pagdaghan siyag mga pangutana nga nagdagan pa sa iyang hunahuna, nga wala pa makaangkon og katubagan. Ilhanan kini mga kahigalaan nga adunay pagpasakop si Pedro sa kabubuton sa Ginoo. Ang pagsunod bisan pagdaghan pang mga butang, ang wala pa masabti niya. Hinaot nga hatagan kita sa Ginoo niining maong matang sa kasing-kasing. Ang ikaduha nga angayng makatunan sa mga magwalali sa kinabuhi ni Pedro, mao nga nagpaabot siya sa dugang pang pagpadayag sa kabubuton sa Dios. Ang giingon diri sa bersikulo 34 hangtod sa 35 sa atong teksto, ang giingon diri, si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlukon kaniya og nagbuhat sa matarong iyang dawaton bisag tagadiin pa siya. So nasayra na ni Pedro nga atubangan sa Dios, wala nay Hudiyo o hintil pa. Patas di ay ang pagtanaw sa Dios kanila as long as anaa sila kang Kristo, as long as they've repented of their sins and believed in Jesus Christ. Gituuhan sa mga Hudiyo sa dugay ng panahon nga ang pabor sa Ginoo alang lamang sa mga Hudiyo ug walay labot ang mga hintil. Well, sipyat kaayo kana nga panghunahuna. Apan karon, tataw na kaayo alang kang Pedro nga ang plano sa Dios sa kaluwasan alang usab sa mga hintil. So kini nga realization ni Pedro nga wala di ay pinalabi ang Ginoo, nasabtan niya kini niadtong taknaa lamang sa dihang anaa na si Pedro sa sulod sa panimalay ni Cornelius. Wala niya kini masabti samtang nagbiyahe pa sila padulong sa balay ni Cornelius. Samtang gibuhat ni Pedro ang kabubuton sa Dios, gihatag usab sa Dios kaniya ang dugang pang panabot mahitungod sa iyang kabubuton. Sa pagwali sa pulong sa Dios mga kahigalaan, dili lang ang mga tigpaminaw ang makakaton og mapanalanginan sa pulong sa Ginoo. Ang mga magwalali usab makaangkon og dugang pangkaalam ug pagsabot samtang nagministeryo siya sa kalag sa mga katawhan. Gani sa akong kasinatian sa pagwali sulod na sa 22 ka tuig karon, mga kahigalaan, daghang mga higayon nga nakadawat ko og dugang pangkalamdagan mahitungod sa teksto nga akong giwali sa aktwal na mismo nga pagwali. Buti pasabot, wala sa akong outline ang maong mga punto, instant lang nga gihatag sa Ginoo samtang kamulong akong nagwali. And I praise God for those moments. Indeed, God is the God of extraordinary light and illumination. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Si Apostol Pedro nagmasinugtanon sa Dios, bisan pa og wala pa niya masabti ang kinatibuk-an nga sugo sa balaang espiritu nga mukuyog siya sa mga hintil nga mga sulugoon ni Cornelius. Well, gisunod lang niya ang ehemplo sa atong Ginoong Hesukristo nga nagmasinugtanon sa kabubuton sa Dios Amahan bisan pa ngadto sa kamatayon didto sa cross. Didto sa tanaman sa Getsemani, nagampo si Jesus sa iyang amahan nga, kung mahimo unta, mulabay kining kupa sa pag-antos kanako, matod pa ni Jesus. Apan gisumpayan niya dayon ang maong hangyo sa pag-ingon, apan dili ang akong kabubuton ang matuman, kundili ang imong kabubuton. Well, I believe that Christ was just showing unto us what submission to God's will is really all about. Gikinahanglang mamatay si Kristo didto sa cross aron mapapas ang kasalanan sa tanang mutuo ug musalig kaniya pinaagi sa iyang hamili nga dugo nga giula didto sa cross.
Kinahanglang ilho nato nga kita makasasala ug walay abilidad nga muluwas sa atong kaugalingon. Si Jesus lamang ang bugtong Dios ug manluluwas. And if you repent of your sins and believe in Christ's saving death and resurrection, you will be saved. Duol kang Jesus karon higala, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Pahinumdumi ang mga magtotoo sa pagtahod ug pagsugot sa mga namunuan ug sa mga anaa sa kagamhanan. Kinahanglan nga andam sila pagbuhat sa tanang butang nga maayo. Sultihi sila nga dili magsultig dautan batok kang bisan kinsa, kundili magmakigdaiton ug magmahigalaon ug kanunay magpakita sa malumong kinaiya ngadto sa tanang mga tao. Kay kaniadto kita usab mga buang-buang, masupilon ug nangasaag. Naulipon kita sa mga kaibog ug sa tanang matang sa kahilayan ug nagkinabuhi sa pagkadautan ug pagkamasinahon. Ang uban nasilag kanato ug ato usab silang gikasilagan. Apan gipadayag sa Dios nga atong manluluwas ang iyang kaluoy ug gugma. Giluwas kita niya, kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato, aron kita mataw pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Kay madagayaong gibubu sa Dios ang Espiritu Santo dinhi kanato, pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. Pinaagi sa iyang grasya, isipon kitang matarong sa Dios aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan nga atong gipaabot. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.